Gistudyuhan karon sa mga opisyal ang nagmatch nga mga statements gikan sa tulo ka welders ug usa ka survivor sa sunog sa Valenzuela City sa Metro Manila. Usa sa mga welders kinsa nihangyong dili nganlan nitug-an sa pulis nga ang sunog nagumikan sa welding work sa roll-up door sa pasilidad. Matud niya nga gipangutana pa sa mga welders si Cantex Manufacturing Corporation Secretary Josie T kung okay ra ba i-repair ang pultahan bisan pa magdunay mga kemikal duol sa dapit. Apan daw si T ni pasalig nga safe ra tungod kay gitabunan og canvas ang mga kemikal. Matud ni Valenzuela City Police Chief Frederick Armamento nga matud sa statement ni saka sa damba ang usa sa mga welders aron sugdan ang trabaho ug sa unang pagpisik sa baga nisulod na ang mga kemikal nga naa sa ubos. Apan imbes nga hunungon ang trabaho, si T giingong gibubuan lang og tubig ang mispark. Ug sa dihang anaa na sila tunga-tunga sa ilang trabaho, dili na makontrol ang aso ug didto na sila nagpanik pagawas sa pabrika. 72 ka mga tawo ang natalang patay sa sunog nga nahitabo niadtong Miyerkules sa miaging semana. Ang Malacañang mipasalig nga silutan ang kinsamang mapamatud-an nga sad-an sa insidente. Ang Special Interagency Task Force nga naglangkob sa Philippine National Police, Department of Justice ug Bureau of Fire Protection gitagaan og 2 ka semana aron tapuson ang investigasyon.